Sampaloc. Dito sa Santa City, Sampaloc Street, Immaculada Concepcion. Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ang akong ng inyong sakripisyo, dawatan ta sa Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Dawatan ta sa Ginoo, sakripisyo, ikan sa Himaya sa iyang ngalan, alak usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga mahinangpon ang kaluwasan nga gasa, nga among gihalad kanimo niining pangili ni Santa Maria nga Birhen, nga gipanamkon nga walay sala. Kitugod nga maingon nga nagila kami nga gilingkawas siya sa tanang buling sa sala. Tungod sa grasya nga gipasiuna paghatag kaniya, sa ingon maluwas usab kami sa tanang sala tungod sa iyang pangaliya. Iniyamong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayang ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga dunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ngayon matarong galod nga magpasalamat kami kanimo kadulay ug sa tanang dapit. Si John at Kay giampingan mo ang bulahan nga Birheng Maria congressman. sa buling sa sala nga panulundon. Aron diha kaniya nga gipuno mo sa imong grasya, maanda mo ang usa ka inahan nga tako sa imong anak. O matiban-an mo ang sinugdan sa imong santos nga simbahan, Diri si Mama. imong tahong nga asawa nga walay mancha. Ang Birhen God nga purisima, mauman ang maghatag kanamo sa anak, ang kordero nga inosente, nga magwagtang sa among kasalanan. Siya ang nag-andam sa Birhen labaw sa tanan, alang sa imong katawhan. Aron mahimong tigpangaliya sa grasya, ug sulundon sa kasantos nga walay igkasama. Ug busa, uban sa mga anghel nga nagadayig kami kanimo, diha sa among pag-awit nga malinawon, duyog kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw, sa walay hunong nga pag-awit sa ilang pag-ingon. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos.
Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos niining mga